Hello! May isa man nga pag-isuman tayo kakabsat. May istorya ako kanay. May saal daw. Medyo unod di ko siya. Adat may sumakot. Kayat na mo. Itata, nagantay di kasama. Nya ka dipilyak dito yan. Ay, daytoy. Waiter. Kape man with milk? Okay po madam. 10 pesos ba sa order? Inya? Apay ngangin mi na nga dagos. Utsula ang dekalman Ay, madam. Nginmaton gamin ti gasolina. Anya? Nagkunakin ka nga lao kam ti gasolina ti kapek?